In Asam City, you're watching One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with information, news, sports, and public affairs. One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with love. Ang telebisyong pangmasa. One TV News Channel. One TV News Channel. Ang One TV News Channel, matod ka ninyo sa nagpungasi ng mga balita sa One TV Patrol. One TV Patrol. Dinhi, inyong masayran ang mga panghitabo sa atong palibot o kasikbit ng mga lungsod o probinsya si Misamis Occidental. One TV Patrol. Kikini ang One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Ug karon, ania na ang inyong alagad. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Sa ako si Adoni Desina, ang motosab kaninyo sa mga balita sa One TV Patrol. Una sa uluhan sa atong mga balita. Mga na-injury bunga sa wala paggamit og helmet, padayong mikubus sa Osamis. Suspek sa pagpusil patay ni Ratsada, nasikop sa Bulacan sa kauluhan. Residensya og mga balay patigayon sa Osamis City, ipailalom sa sinso sa City PNP. DepEd Osamis, milusad sa upland kalusugan sa mga public elementary school. Mga public school, mas gipalambo pa sa DepEd, aron himuong ikaduhang panimalay sa mga bata. DepEd, may apilar sa mga ginikanan nga tugutan ang mga bata sa mass vaccination program. Orkita City Division Office, host sa Upland Kalusugan Regional Kickoff. Mayor Limuel Acosta, gidayeg ang Upland Kalusugan program sa DepEd. Mga estudyante sa La Salle University, gipailalom og seminar mahitungod sa dengue. Colonicare Wellness Center, buhatag usab og tips alang sa mayong panglawas. Mayor David Navarro, nagpahinumdum sa mga drug surrendery nga mubalik sa bisyo. This portion is brought to you by Gloria Bazar Osamis. Mga Osamisnon, aniya na sa atong dakbayan ang labing bag-o ug hamugaway nga imong kapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang mga gadget ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazar Don Anselmo Bernard Avenue Branch sa first floor, inyo makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mga LCD ug LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Devont, Skyworth, Samsung, Sharp ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas ranges, ug anaasab kanila ang mga furniture sama sa sala set, dining set, tables, cabinets, mga aparador ug daghanan pang uban. Plus, aduna pud sila mga nagunang mga laptops and netbooks nga durable ug bagay alang sa imong panginahanglanon sama sa Dell, Asus, HP, Acer ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan mamahimong palit pinagi sa cash o baka easy installment plans upon approved application. Gloria Bazar, Don Anselmo Bernard Avenue Branch. Gloria Bazar, Don Anselmo Bernard Avenue Branch. The newest and the most convenient store in Azama City. Opening hours from Monday to Saturday is at 9 o'clock in the morning up until 7 in the evening. And on Sunday at 10 o'clock in the morning up until 6 in the evening. Alang sa dugang kasayuran, pakikitay lang ang ilang store manager na si Ms. Reyna Danauto. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 o adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazar Bernard. Hashtag easify your life. Sa Gloria Bazar, way sama. Basta Gloria, sikat ka! Bisita tayo sa abang Gloria Bazar Rizal Avenue Branch. One TV Patrol. Sigala, kumusta? Ako si Adoni Desina, ang motosab kaninyo sa mga balita sa One TV Patrol. Una sa uluhan sa itong mga balita. O garon sa ditangi sa atong mga balita sa One TV Patrol. Mga na-injury bunga sa wala paggamit og helmet padayong mikubo sa Osamis.
Gikalipay pag-ayo ni Police Major Jovi Espinido ang maayong nahatag sa mga taga-usamis sa higpit na pagpatuman sa paggamit og helmet sa mga motor rider. Nagkanayon ang hepe nga sa pagkakaroon, halos walay seryoso nga mga aksidente sa kadalanan ang natala sa Usamis City Police Station. Kung ano naman ugaling mga seryosong kaso sa road accident, gikalambigitan lang kini sa mga tao nga ilalom sa ilimnong makahubog. Dugang pa sa hepe nga ang pagpahugot sa balaod sa trapiko o sa lang kini sa mga pagi nga badisiplina o inanayang mausab gikan sa negatibong dungog sa katawhan sa dakbayan sa Usamis. I would like to thank also sa lahat ng mga taga-Usamis na obedient sa mga nasinalo natin yung 10054 at saka 9211. So maraming salamat sa mga nag-helmet, no? Ngayon sa observation natin sa mga blatter or record sa mga hospital, maliban lang sa mga under influence of liquor, no, ang problema natin yun ngayon ang nasa hospital, so may mga problema. Although kung lagay natin sa mga nangyari sa bawat araw, every other day, no, mayroon na disgrasya because the driver was under influence of liquor. Pero ang nakaganda nito ngayon kasi sa pagka-obedient ninyo sa helmet, tumaas talaga yung buhay ninyo. So, saludo ako sa mga obedient, no? For your own good, to make your life long. One TV Patrol. Suspek sa pagpusil patay ni Ratsada nasikop sa Bulacan sa kauluhan. Positibo ang galamhan ni Police Major Jovi Espinido nga makahatag og kalambuan sa pagsulbad sa hinungdan sa kamatayon ni Cosme Maestrado nga nailang Mr. Ratsada isip kanhi komentarista sa lokal nga telebisyon o radyo sa dakbayan sa Usamis. Sa pinakalahing press conference ni Espinido, sinakanayon nga nasikop dili palang dugay ang trigger man ni Ratsada nga si Greggy Ascuna nga lumad nga taga Tudela, Misamis Occidental. Nasikop kini dili palang dugay sa probinsya sa Bulacan sa kauluhan pinaagi sa usa ka joint operation sa kapulisan dito. Matud pa sa hepe nga sumala sa pasiunang interrogasyon sa suspect sa kapulisan dito nga dunay usa ka personalidad nga nagsugo o mibayad kaniya aron na pusilon patay si Cosme Maestrado. May nahuli na taga Tudela na involved ng pagpatay kay Ratsada, si Greggy Ascuna, nahuli sa Bulacan. So saludo ako sa mga pulis natin sa Bulacan, no, na nag-implement ng warrant of arrest kay Greggy. So si Greggy, dali na to mga district dito sa Matonobe dito sa Usamis para malaman natin kung sino ang nag-utos sa kanya. Kay ang sabi niya, yung nag-usap kami ng last 2 weeks ago na siya lang ay inutosan na patayin si Ratsada. Yung parang media ba yun? No? Sa radyo? Di ba? So, at least malaman natin pagdating dito. Other than warranted person na si Greggy. Ngayon duman nga dead on arrival sa tambalanan si Mr. Ratsada, gumikan sa naangko ni ining mga samad kinusilan, human kinigi paulanan og mga bala sa Kalibre 45 sa Quality Shopping Center sa Maydalan, Washington, Usamis, etong 2015. Sa pasyonang imbestigasyon sa kapulisan sa Usamis City ni atong higayuna, posibleng adunay kalambigitan sa krimen o ang krimen ang profesyon ini isip komentarista. One TV Patrol.
Residensya o mga balay patigayon sa Uzami City gipailalom sa sinso sa City PNP. Kinisingkasing miapilar si Police Major Juvie Espinido sa publikong tugutan sa mga tagbalay o mga tag-iya ang iyang mga census representative na makadayon o makakuha o mga impormasyon. Iyan gipasabot nga walay daotang katuyuan ang iyang inisiyatiba sa paghimo o lokal nga census apan mas makahatag pahinoon kini o dugang kaluwasan o seguridad sa mga usamisnon gumikan kay masera niini ang tanang household population sa Dakbayan. Bisan ang mga boarder o renters sa mga boarding house o mga apartment dili exempted sa nasangpit nga census. Panigoro sa HEPE nga walay bisan-usa o bisan-usa nga mga residensya o mga balipatigayon ang malapasan sa pribadong katungod. Busy tayo ngayon sa census natin. So, I would like to inform sa mga Osamis noon na gusto talaga natin, kami mga kapulisan, gusto namin na maging ma-secure talaga 101% ang Osamis City. Sa number one, sa mga suicide bomber, mga terorista, mga linog, mga bagyo, mga kalunidad, no? At saka sa mga organized crime groups or mga maski yung petty crime, sana na maiwasan natin, malaman natin kung sino ang mga tao na labas pumasok sa Osamis, malaman natin kung yung mga masamang tao dito ba nakatira sa Osamis ngayon? Malaman natin kung sino ang mga tao na mga katulong ninyo. No, yung mga katulong ninyo hindi niyo alam. Through census, malaman natin kung may derogatory record ba o wala. Mga nakatira sa mga apartment or dormitory, boarding house. So, in other words, safety. Lahat, yun ang tinina natin dito sa Osamis. So, gusto ko na malaman ninyo at saka you try to accept, no, sa ginagawa natin ngayon. Nag-umpisa kami kahapon sa PNP representative natin, Sinsos, para matulungan kami kung ano yung mga incoming na mga problema sa Osamis. So, maiwasan ba? We always say that prevention is better than cure. So, yung ginagawa natin, hindi yun ma-violate yung privacy, no? Kay the census result, if that is only record secret sa opisina ng kapulisan natin sa Osamis. One TV Patrol. Sa laing bahin, DepEd Osamis minusad sa offline kalusugan sa mga public elementary school. Padayon ang pagbisita sa mga medical o dental doctor sa Department of Education, partikular sa mga elementary school sa Dakbayan sa Osamis, human gilusa di atong Lunes ang offline kalusugan sa Katadman Manabay Elementary School. Atol sa kick-off sa programa sa nasangpit nga tulunghaan, ipasabot ni Dr. Alice P. Paderanga nga ang okay kon offline kalusugan taod-taod ng programa sa DepEd apan mas gipahugtan pa niining panahuna ang programa gumikan sa nagkataas nga mga kaso sa malnourishment o dropout sa mga kabataan na nagtungha sa elementarya. Subay sa mandato sa ahensya nga gimanduan niini ang matag Schools Division Office nga panguluhan ang usa ka semana na aktibidad sa konsultasyon sa mga bata, paghatag og mga tambal og bitamina, feeding, pagpangibot og nipon og ang pagtudlo og pagpahinumdom sa mga bata
sa saktong kahindik sa lawas, labi na ang regular nga pagpanghinaw sa kamot sa dili pa mukaon. Giawhag usab sa ahensya ang mga ginikanan sa pag-alayon sa programa aron magiyahan ang ilang mga anak sa pagmintinar sa kalimpyo sa panglawas og ang pagkaon sa mga sustansyadong mga pagkaon nga makapalagan lang sa tugkaran pinaagi sa backyard gardening. Sa QDI ang okay sa DepEd. So last August 15, we launched the regional okay sa DepEd in Oroquieta City, attended by the 14 division superintendents and assistant schools division superintendents, together with all the school health section personnel of the 14 divisions and our regional director. And it was a very successful event. And the all-in-one health week is not celebrated only here in the division of Osami City, kundi sa whole Philippines isha, all-in-one health week. So, daghan ang programa, health programs, diri sa DepEd. Lain-lain department memo, department orders, with regards sa programs and projects about sa health. Pero karon, the offline kalusugan sa DepEd is a convergence. Bali, gihiusa ang tanan programa sa bahin sa health. Kay naa naman tadaan, SBFP, NDEP, no? Unong ka flagship programs ang naa sa okay sa DepEd. Ang atong school-based feeding program, atong national drug education program, ang atong adolescent reproductive health education, atong medical, dental, nursing services, ato ang wash in schools, water, sanitation, and hygiene in schools or WINS, plus karong tuiga gi-launch ang mental health. Unsa di ay ka-importante ang pag-amuma sa kalusugan sa ating mga kabataan. Di pasalamatan usab ni Assistant Schools Division Superintendent Audi Bores ang kaikag ni Dr. Alice P. Padaranga nga panguluhan ang Oakland Kalusugan ang mga tulunghaan sa dakbayan sa Osamis. Lakip na ang kooperasyon sa matag tulunghaan labi na sa mga principal o teaching force o ang walay paglubad nga pag-alayon sa mga barangay official, partikular sa Katadman Manabay nga o sa pagpangulo ni punong barangay John Dokdor. So, with this activity karon, nagkogini siya kalabigitan sa improvement sa mga bata. Okay, sa DepEd o plan kalusugan, all-in-one health week in Katadman Elementary School, I think this is the first DOCBA, pinakauna. So, ang Katadman yun may una, makasinati inining isa ka mabulukong programa sa DepEd. I don't know, yun sa papili ni Nino Calles. Is it by choice or it is near sa kasing-kasing ni Dr. Alice nga? Both. Both? Ah, very good. Atong pagpakan si Dr. Alice, no? Padiranga for choosing Katadman as the first school na din nato i-launching mo, di ba? Ang ato ang OK sa DepEd or Uplan Kalusugan. Kami dito sa Katadman Elementary School ay mayroong 50 beneficiaries sa feeding. Kaya mga magulang, ating ipagpatuloy ang paghikayat sa ating mga anak sa pagpapakain ng mga masustansyang pagkain gaya ng gulay at prutas at iwasan natin ang pagpakain sa kanila ng mga junk foods. So kailangan ang pagtulong-tulungan ng paaralan, magulang at mga stakeholders para sa magandang kalusugan at kinabukasan ng ating mga kabataan. Ang lahat ng ito ay para sa bata. So, magtigil ang kikihanglan na ito, magtinabangay, magtinambayayungay, magsuportaray, kay kung mainana ang atong komunidad sa Katadman Manabay na kayusa tatanan, naglituunta, o makahimo patagdaghang mga butang na atong wala pa nato una-una, pwede pa na nato manguha basta nagkahiusa o lead-on tang lumulupyo din sa ato Katadman Manabay. So, One TV Patrol.
Mga public school mas gipalambo pa sa DepEd aron himuong ikaduhang panimalay sa mga bata. Padayon ang pagpalambo sa Department of Education dili lang sa physical nga dagway sa mga tulungan, panlakip na ang relasyon tali sa mga bata ug mga magtutudlo. Gipadayag ni Assistant Schools Division Superintendent Audi Bores na subay sa pagtuon usa ang panghitabo sa pamilya o gasulod sa panimalay sa mga hinungdan sa dropout sa mga nagtunghang kabataan. Naningkamot ang matag division nga kutob sa ilang mahimo, makahatag sila o gamayong relasyon sa mga bata nga dunay problema sa pamilya. Aron sa tuyo nga bisan sa ilang kasinatian, madasig gihapon kining mutungha o makalampos. Wala gilimod ni Bores nga aduna usay pipila ka mga magtutudlo nga adunay bikil sa pagtratar sa ilang mga bata. Apan gipaningkamutan gihapon kini nga sa level pa lang sa matag eskwelahan makorhian kini. Gipasalamatan usab sa Assistant Superintendent ang padayong kooperasyon sa mga government official sa pagtabang niini aron mas mapalambo pa ang mga building o pasilidad sa matag lungaan, particular sa Dakbayan sa Uzamis. And palambo sa tunghaan, at the same time, ato pong ipalambo ang relationship with the teachers, the barangay officials, of course, led by our very able barangay captain sa Katagman, and labaw sa tanan sa mga bata. Kay kami nagtuo po kap nga ang pag ang atong tingwa pagpalambo sa tunghaan, labi na pag-provide or quality education sa mga bata. Dili po pwede nga isakripisyo na to ang relasyon sa atong mga matutudlo. Ang relasyon sa principal, sa mga teachers, diha sa community, o ang ilang relasyon diha sa division personnel, labaw sa tanan ang relasyon sa atong mga school personnel diha sa ato ang mga bata. Nakita na mo na, o nabati na mo ang usahay, ang tunghaan dapat kuhan siya, ang alternative place siya sa balay diin. Dili na to kalikayan na nagkaguluyang na to ang panimalay kap. Kung nagkaguluyang ang uban na to ang panimalay tungod sa mga problema po na nasinati sa itong mga ginikanan, huwag to pagin sila sa eskwelahan na nagkaguluyang sa hana walang pahingan ng mga bata. So we deem it proper. We deem it na ang eskwelahan, tunghan o saka alternatibo ng lugar din ang mga bata, mubati o gugma, mubati na importante sila, mubati sila sa wala man galing nabati nila sa ilahang panimalay. One TV Patrol. Dugang pas hanay sa atong mga balita sa One TV Patrol human lang sa mga mahinungdanong pahinungdon. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.